I don't know where to find you. Nino, nga nasab siya. Nga nasab kong ikagtahan. Nasi silap sa kawing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko si Munang! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka, Christina. Ay! Ungo kang gwapa! Ulala! Alma! Asa mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Catherine, ligaya ko. Tungod kay usa ako kao. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Lagi ko. Tanawang akong bangkil. Halalo! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. Tuo itaw ko. Ugo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga giswat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpuk Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog o kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Nang nakasulti namin si Luis. O niya, o sa maihang kisulti. Wa man din niya mahatod sa ospital si Belia. Yan ang gihatod dito sa inyo. Sa apanwa man dito sa amo si Belia, day. Itaguan lagi ni Luis ang imong anak ng tiryang. Tony! Ikaw na, Sam! Ako. Saan ang gisulti ni mo, Tony? Unsa na? Ne, saan mo ka? Kulatan sa kagusap? No ba? Ano mo laban gid mo sa ong as Luis, ha? Ng tiryang. Ay hunong yung uyab di tiray, ha? Kasi rin haibaw kung hain tagulis bilya. Tinay, tabagi tao ko, day. Pero, Tony, Usap ka patakaw tinay, ka. Ikaw matinay ba? Yawa? Missing na si Bilya. Busa, tabangin ang inahan ni Bilya nga mabalik ang iyang anak. Sige, ano matagba mo? Sige, pag-insulti mo ni Lolo. Oh, Ato na, Lolo. Lumay. Ano ka ito magtiguang buktot ng iyong pagitaan, ha? Si Luis ang patubangan ninyo kang tiryang. Kung tinuod ka watago ni Luis Emilia, Tinay. Murason yun siya sa akong atubangan. Minaw, ha? Karon yung adlawan at tuas sila si Luis nang. O kung matubang sila mo, o adaw na ko, o yung itudlo kung hain ng mo anak, aw, di siya ungo. Hilam na ito ni Uy. Sumot mo sa kada. Bot, pilumon mo kung tinay, ha? Ngayon mo kung naghataw pamagi ni ng tiryang. Husto si Tony, ha, Tinay. Tabagin na lang ko ikasulti ko karon ng imong uyab. Bay, dinay. Inagtaparo sa stool ko ito ni. Yan na. Sige na. Kuan ka nang... Pero nang, sultihan di ka nang. Mas gito mo na sa Luis nang. Litaw, may sakit siya. Dili siya may mumugawa sa gadlawan. Nasa mo! Siya samot, ato ni. Siya samot. Aw. La. Kana, kaya di mo gawa sa adlaw si Luis. Aw, oo, gina. O kung di mo siyang panalipdan tinay, aw, padong siya sa pagkaungo. Basta. Ang tuwa lagi ni Luis. Kung matubang sila yung gandang nakaw, aw, di siya ungo. Sorry ka. Klaro na? Pakulata ka? Mag-usap ka siya. Basta, nakaw na mo. Tunay. Tumana akong tambang niya ng tinyan. Lagi may sulti ng Luis, o gandang nakaw. Uy. Ulal. Sultihan ato. Ako.
Balik na rito eh! Naglibog ko. Panitan ka! Balik na rin! Hala ka! O, sana ay! Ning, ay nalang niya pumugos, Ning. Oy, Diba? ano mahusay na ni ba? No? Husto si Tony. Beko na be, patubangan ni Tiriang si Luis. O, karon ang gusto ko nga moadto sa bahay nga ti sa tinay. Ha? Kung dili ko ni mo ubanan, magpauban ko sa kapitan. Ako na limuban ninyo nang... Mauban ko ninyo. Lala! Kadua na ko makatungas niya sa bahay nga tisa sa buhi pang imong inahan tinay. O gusto kong makakita ko sa dagway anang baya karon. Dali na mo! Ay! Unsa man ni? La? Nga namihulong man ka? Unsa ni? Basing! Mula sa ta sa ibabaw nga naman ditiuro ka man diha. Ayaw na. Ulal. Padun na ka mamatay, Ulal. Sa! Gunit magasimudugdan. Oy, makitumbang pa ko do. La? Nahinumdum lang ko sa katapusan na kong pag-apas ni Monina ni Anang Bahay nga tisa. Kay nga naman dahil la. O sa minahitabo ito'y kayo nga. Didadaan ako og sundang si Ramon. Nagtuo ko nga iyang gitaban ang imong inahan tinay. Apan! Apanon sa nila? Apan! Mao na lang ako nakitaan ang imong inahan nga nagsige og hilak. Ha? Naghilak siya nga nagsige og sige sa karaang atabay sa kilid sa bahay nga tisa. Ang atabay nga imong nahulgan, bay tinay. O sanay atabay nila og naakin ni sa kilid. Nagsige og kawhat si Monina sa ubos sa sol sa atabay. Nagpadinggit sa panga ni Ramon. Ang imong amahan tinay. O dito ka nga nahog dito nga ako amahan nila? Mao ka na ang akong gituhuan. Apan, uway nahog sa ubos. O gana ang maong atabay. O way tao sa ubos. O sirado na usab ang mga pultahan sa bahay nga tisa. O mao ka tong adlaw nga imong giingon. Inilayas ang akong amahan nila. Mao ba? Mao ka na. Og makini ang sinuganan sa pagkabuang sa imong inahan. La, ay pasig, may bubag na ng imong drama. Unahon na lang ako pagpangita sa akong anak. Aw, nahinumdum lang ko ba? Mahimaman nga muunan lang mo sa ibabaw. Ay, dali natin na, muna ta. Umanan ako si Manantiriyang la, ha? Magkuhila may tunga si Lola din, bay. Ako lang siyang ubanan, basig. Gusto ni din eh. Dali na lang Tiriyang. Kung bayan kita bulugos na kung taboka ka ha. Papa di awlaloy. Lugusun ka tika. Ular taon ka. Ulal. Ganding tambok. Ulal. Kung dato ang amahan ni Baytinay, nakapuyo siya sa bahay nga tisa, posible nga usa siya sa tagian ng bahay nga tisa, no? Mao ka na ang nias akong huna-huna nanding. Boding gwapa ka na sa Baytinay. Kay dato di ang papa o tagiya pa rin ang bahay nga tisa. Apan, Duta mo sila. tanong niya, nag-uulbi ako. Nag-uulbi ako nga na ako na hinumduman. Sultihan ti ka nanding sukat sa pagkahanaw sa amahan ni Tinay. Oh. Karon pa na po iug-usab ang bahay nga tisa. Sila kita kayo si Luis ug Lolo Ilmo nakapalitan ng bahay nga tisa, ulal. Ninatanang. Sige, Tinay. Panuktok na. Di ko mubiya, Tinay ko. Dili may makasulti yung kang imong uyab. Oo, ulula. Luis? Luis! Christina? Manong may balik pa si Christina?
May kauban siya. Luis? Luis Elmo. po? Elmo, pagbata. Ato ba nga ang mga bisita? Ingna sila nga tuwa ako sa ospital. Luis mo? Luis? Lu? Anong biliyang? Ay, Carlo Pinulo. Buta na siya. Lu, siya ang inahan ni Belia. Gusto siya mag-isulti kay Luis. Pasaylo ang dili ninyo ikasudi karon si Luis. Nga naman, Lu. Tuwa siya karon sa ospital, tinay. Unsa? Delikado ang kahimtang ni Luis, tinay. Pero, Duha kalaw masamad ang iyang hiaguman. Huwag nahadlo ko nga mamatay siya. ha? Dili. Mao ka na tinood, tinay. Gani, paduhang na ko rin lakaw. Mauban ko ni Mulo. Mauban sad ko. Delikado pa ang kahimtang nagaw, Luis. Busa, dili pa siya paduawan. Pero ang akong anak, kinahanglan makita na ko ang akong anak. Mangutan ka na, Luis, ko na ay ng akong anak. Paabot lang. Pero sa pagkakaroon, unahon-una na ko ang kaluwasan sa akong agaw. Lu! Luis! Oh. Muna na ko rin yung lakaw. Luis! Hey! Hey! Oh, nautabag ka! Nautab ka! Luis! Si Luis wala. Ikalit lang ko nung grabe. Huwag mo tayo tingog-tingog ang lakaw. Ding! Wala maayo si Luis. Wala siya sa ospital. Huwag nisod ko no. Huwag nalang si Lolo mamatay si Luis. Ay, kinsa na pala ako pangutan o bahay ni Belia. Kung mamatay ang imong uyab. Yes! Ano to? Mamatay si Luis! Tuni! Dali! Unsa man ka, Tuni? Anino ka na mo? Anong hindi ka na sa tap? Pati mo lang kayo na ba? Ay, ibaw ba mo? Nakuwag sa gahom ang mga ongo panahon sa adlaw. Busa, maon karon ang panahon. Natos na pitaon diya sa sud sa bayan at isa. Sud ta. O pagitaon ang katulganan sa ongo na Luis. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.